Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Nangadugo ang mayot. Tabang ko kayo tawag ko. Mau ba? Nganong ko to? Ang sa ita mo Mga sulti sa kong kauban, sir. Ngayon na naman na usap untang, naglaanis. Madagdag mugno. Niya kalit lang nga, tingkawat ang tungkoy. Nidagan-dagan. Ngayon pinabang tungod kay nagkinanglan ang taksi. Kay tamaron ang iyang kaubang mayot. Unsa? Basinggi ko na tatos tumboy ang mayot. Ginoo ko. Handa mo nga ni ningali. Mamatay ng mayot, sir. Awa, buhi ang bayot. Uy, mama, mayot taon. Pero, mamaling ko tingali ito sinanter. Mamaling ko nila. Balik nga naman. Naato man, dilin Manila motor. Mau ba? Ngayon lang din mo nila, sir. Barkada na mo sila. Di ang mga kangan daw. Franco, Uy, Miss Babes. kumusta na? Confirm nga diri sila. Maglabing siguro balik to saan din nila. Tungkol kay niya pa madahil ang mga motor. Labing maayo nga mo balik siya. Sir, mag-attends mo? Yes dong, mag-cottage me. Okay, miss. Nindot ang ilang beach, no? Oo. Nindot bitaw. Maka-order tag makaon dong? Okay kayo. Okay kayo. Seafoods na mo? Okay. Tanggal ka menu. Dili sila, dili. Maunikali sa ilang yamangan. Mau ba? Kita mo. Mga nitunggo na may timento nga aligi, sir. Uy, uwa pa din ninyo gasi. Uwa, una yan. Uwa naman ungasig na masin doon ay investigation na mo on. Di lang na mo ilabtan. Okay. So, asa man me? Ang nila nga, tapat nga cottage. Dili lang mo, miss. Okay, sige. Dong, salamat ha. Okay. Unsay order na yun, miss. Na amin, no. Miss Babes? Uy, mundit pa kang starfish. Dali na. Nanay mong order. Mga una ta. Sige, Franco. Hinay diha ha? Pida, daghan na bang tuyong diha? Katuno ka. Aray! Miss Babes, nga no? Ayay! Nasindulan akong tuyom. Maglisod ako lakaw, Franco. Sakit kaayo. Kaniyot, nahaon ti ka. Aray! Dali, alsahon ti ka. Makadaog ka na ako. Daog, dali. Usap tayo, ti ka. Sigurado ka. Daog lagi, ti ka. Lagi. Sakit na, uy. Buwata lang ha. Dadoon ti ka sa cottage. Aray. Okay. Obo. Ha? Obo? Obo ka. Tambalan ako ang imong tunok sa tuyong. Ha? Unsaon man nimo? Tus di ko ni dagom ang tunok. Yes. Di ko nung puto Unsaon man na. din mo pagtambal di ay? Karing ubo lang lagi. Aron di ka makakita. Ano man? Ubo lang lagi. Sige, muubo ko. Kana, nakaubo na ko. Sige. Ay, paglingi ha. Duko lang ha. Tambalan ko na. Yun na. Buwan ko na akong sipir. Okay. Uy, tempa. Unsa man na magdunay gipasirit? Init-init lagi na. Paglingi. Bida. Akong gihian ng tunog sa tuyom. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below.
Ngano, uy, nganong ka na may gibuhat nimo? Kasuway na may ani, oy. Hala, no? Mawarong sakit ani ron, mahilis mo na. Sakit, tara bagyod, uy. Natural sakitan gyud ka. Man di kubal mo tiil. Nasindulan pagyod na ako. Mawarong sakitan na ron. Na. Oh, mana. O, dali, kao na. Ay, di plastic ko. Para, ambil kamuti mo, bi. Tawar na itong plastic. Ha? Ako ra. Ako rin sulog good. Sige na. Thank you. Okay na? Ha? Sulog na. Okay na. Salamat, ha? O, puso, o. Init na ilang puso. Bigasa ti ka puso, ha? Ay, kidiyot. Uy, di ada tihi-tihi, oh. Ako ning ipos agli mo sito. O, di ko tsara, oh. Kuanti ka, kadiyot. Di na. Okay. Nga. Ha? Hala, no? Mura mo kong pungkol, nahungitan mo ko nimo. Nga lang yun. Hinaikan naman ni. Nga. Kapuha sa iyong bapa. Dayon, puso dayon. Dara. Ako na lang. Ako lang. Kumplituhon lang ako. Bida, servisyo din ako kay driver ko nimo. Ako po sugitig pagkaon nimo. Nga. Ako na lang lagi. Kanisad mo, garo sa disiya ay. Okay. Sige, ikaw good. Soft drinks, oh. Kadit, oblihan ako. Nang spritty, oh. Spritty like you. Spritty. Yun na. Mineral water. Abli ng daan. Ready na. Wow, todo serbisyo naman ni. Dapat lang. Agawon ko tika. Silbihan tika. Kutob sa kong mo. Darang pretty part, oh. Salamat. Kuhaon ko ang motor ni Chris. Ugi-ulit ako sila. Ang nagbantay. Nara siya. Part! Uy! Mayugin, balik ka! Kuhaon ako ang among mga motor. Aba? Kumusta tong kauban ni mga bayot? Buhi pa, o pamatigbak. Ngano ba itong hitabo ah? Kulatan ako. Wow nga, pastilan. Kung namatay pa. Aw, ilubong. Ha? Lord, akong iampo ni mo. Ayaw tao ni tugot kung may dautang may tabo kaniya. Maluwi ka, Lord. Oy, Chris. Unsa man gayon nahitabo kaninyo, oy? Tungod lagi sa akong kahubog, oy. Nadugmo lang ko. Wa kahilabti ni Ande? Huway sa si Andy. Wa nang inday. Ako'y sadaan aning tanan. Tagsa-tagsaon ko lang ni kuha ang motor na mo, Part, ha? O sige, Part. Pero resulter tong kauban na nagpaabot ni mo. Ha? Kasi nagpaabot ako. Kuhan ko no, usa ka laki, o usa ka babae. Kinsa man? Kami, Andy. Rangko? Nagpaabot mi nimo, Ande. Kamu? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.